Malagip tayo kagligo. Sana ay pagsuot kaya nag-ilis pa ko kadiyot sa sana isa pa uy, suot ba ko yung nag-ilis pa ko suot ba ka din wala bas pare din yan suot ba nag-ilis pa ko wala ba si wala bas pare na mag-ring yan pare ko pamanti ko dupi maupit ko may suot na rin kayo pagkakapamanti after hindi pare da katong pagsunod ko sa una kay ako may ni pisil nimo karon ari babe ako pamanti pre yung suot ka din ako sunod ba ni asa man panti eh ikasulog ka na sunod ba talaga sulog ka na mo ikasulog ka na oo ni yung panti maringa pati magamaya maringa dako kagay babae akan ako ana asa di si ako pare ako lang mari asa ni tapo asa ni wala iskinol ni ako lang abtan sige sa kuban sige ako mari Dili ba abtan ka mo usap ka ang ino na ko nga kana ang gikuan ko nimo gi-private ko nimo gipatawag ko nimo diri kay magpamasahe ka makultahan ko sa bana sige kay household man ko ako trabaho bari ka ng house delivery ba kana imong trap abtan lagi ta ito kasapan ka dili kita pari suko si pari tuan subangan karon na igilbi bibi asa ta kong parte kay mamanti ko daan abtan ta sa bana unya lang kanini mo isuot mari ini kuan mari yang abtan ko sa bana yang ko pante dudahan ta ani sige ako ni suot ako magkasulo ba ni ako isulo ba ni ikaw sulo na bere bebe ako sulo na sulo ba ni sige dili ka ano na ko manti mo hala sige mari ngayon kay ka ngayon kay ka bebong niya kung ba nang ako pati na din mo unsa mo ka ang isukod nako ingon niya kung ba na nga patis ko sa mong slob oh isukod man ako sukod ali sukod na dek sukod mo inong kas kung ba na sukod ko na dek bron ako trapo mali usa ko kas mong ba kung ba na sukod mo oh sukod ayo Nagtao, sorry, nag-ayo. Bahala siya ba? Bahala na ng tao niya. Nag-ayo lagi. Bahala na rin ng mga tao mali. Way labot niya to ah. Ato ni. Ako nang bana ko kayo. Adili na tabanan mo. Ako nang bana kaila ko tingo. Dito ba? Nag-ayo lagi. Sudah naman. Mori rin gusto di ay. Aduh,